everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Pabuto di ka. Gano ka? Kailan ko nagos kalipay. Kauigod ni mo. Sige na, oy. Bye-bye na. Muanan ako. Okay, amping. Bye. Nung samtungtuhan na. Murang manug-iyak kong uyab. Ay, namarog man akong palhipo eh. Pwede naman tingaling mo labang na rin kapita para maabot tayon ko. Sige. Magpaabot ko nimo. Unsa ka, di ko mo dayon og adto. Di lang ko mo dayon. Ako siyang tawagan. Murag naama to sa atubangan sa mong building. Uy, unsa ka na da? Hoy, ayo pa din he. Oy, ato kami sa merkado. Huwag ka maikog yaning among building, ka-class ini. O na madisbyute lang tungkol anang imong payong-payong og kariton di. Ha? Chupe! Hoy, bayon! Hoy, bro, ha? Ay, kung tawag ang ingon anak, ha? Huwag ka respeto, ta? Ikaw, may respeto ka? Hilas kay ka makaabog anang manoy nga naninda ha? Mura ka nagkaabog og iro? Hoy, day! Na ako din ang trabaho, no? Igol ako nag-protect sa among company. Inyong company? Tag-iya ka? Oh, dili. Pero isip empleyado, may obligasyon ko pagpanalipot ini. So, empleyado ka ra sab di ay. Nga sa ato pa, otro ka sang pobre. Unsa? Ngano? Kadi ka pobre? Nang-empleyo ka lang sad good. Kung tag-iya ka pa kaha tingali, mapasaylo ra ka namo. Di ba, guys? Pobre ka. Kay igo ka lang nagdawat og sweldo. Mao nga angay unta nga mobati ka sa imong isig ka pobre, dili kay maghinilas ka. Uy, wako maghinales, no? Igol ako ni Badlong anak niya. Ngano nagtarong mo nimo badlong? Ngano imong ingnon nga, Noy, dito lang kas unahan noy ha. Kay bawal man din Noy. Dili kay imong pakapinan og istorya makapasakit. Imo pang gitsupe. Hoy! Babaeng tayo palasang! O sa man bayot nga arugante. May wakay batasan, ha? Ako ingin anak, ha? Wakay respeto! May sagoy? Ikaw ray magparespeto? Ako dili? Ha, imong kong gitawag og babaeng tampalasan, pues ni bawas ra ko nimo. Uy, guard! Ayaw ko na mapagtanga diha. Para ako na magpulis, be! Kaya pa disturbance ng ilaha! Sige, panawag. Ano siya problema? Oh. Ano siya problema? Ay, attorney. Hala, naalagi ka. Kuan attorney. Doon lang ako'y gisitol nga gamay problema ba? Ingon ini di mo din ni attorney, kung mo hingilin og pobreng nang ginabuhi, nga naargid unta sa daplin, unya wa gyud na magpatunga sa agiyaanan si Manoy. Pero kung hinginlan og kasab-an ini imong empleyadong arogante, wagas. Dili, oy! Dili, attorney. Dili gina, attorney, ha? Atribida lang gina babihana ay. Murag si Kinsang hilabot. Gitaro na rin ako badlong si Manoy. Hoy, wa gyud niya tarong nga attorney no? Muangal ba dai ko kuya pang gitarong? Ilom, ay! Attorney, ako rin bahala ba dispatcher na nila, ha? Ayun ang kahasol ini. Arigod, Ano, attorney? kibaw ka ba kinsa na imong kiingnan ng atribida? Kaila di ka anak ni attorney? Maunang atong amo dong, si Miss Angel Oy Maoy. Unya, kumusta naman tong mayuta? Aw, giisiyuhan og mimo. Di ba takadiretso og fire niya tungod lang nga itong hitabua. Naman sa tay balaod nga nagprotect sa mga empleyado.
Pero naunsa naman siya? Wala maghinilas? Awa na. Nangurugod siya sa pag-ingon ako kinsa ka. Kuya, panunta to siya kung gitamparos pa to na ako siya. Niya, ang akong gipa-open nga kantin para tumanoy. Oo. Giprocess na. Nakamit mi sa iyang anak. Mihilak itaw sa kalipay. Huwag yun, magdahong nga makadawat sila grasya. Luuya, gibitaw na ako atong manoy, eh. Liman ka giingnan og tsupi. Ulpog na akong kaspa. Angel, Unsa man? report na gud sa company ko. Aron sad nga makakita ang mga tao sa imong methods ba? Nanasad ka, ana. Dili ko ganahan og complicated nga kinabuhi. Hasol kay na. Ikaw na lang gyud ana kay kaya ra man kay na nimo. Ay, Unsa ka? indot unta kong doon na pa ko'y katugbang. Sa may mo ipasabot, ana. Seriously bitaw, Angel? Kapoy ba ya? Pero, mo gaan ra unta ang tanan kung may kaabag ko. May kasir sa ako mga kipasan. In short, nagkinahanglan kag asawa. Okay. Pagminyo na. Ako'y bahala sa gasto. Na naman ka kay prospect. Oh. Aw, kun mao na, sige. Pakasli. Ako ragi bahala sa tanan. Gikan sa kasal hangtod na sa honeymoon. Ang problema, musugot pa siya. Ha? Uyab man ka mo. Anong di mo siya musugot? Di man mi uyab. Ay, kaya pag. Ay, noonsa. Upaday ka kapanguyab. Papa, Aw, panguyab, eh. ang pangutana, sugton ba ko? Unsaon sa niya pagkaibaw kung dili ni mo sultihan? Ay. Be, kinsa ba na, be? Kaya ako ingon, ana. Sure, oy? Lagi. Tabang kog bridge. Oh, actually, Angel. Kadiyot kay nanawag si Irene. Hello, Irene. Oh, unsa? Uy, asa man karon? Ay, lakaw ha. Anaon ti ka. Anahon dayon ti ka. Sige, bye-bye. Ihatod ko. Ato na ko sa Irene. Ha? Asa man? Wag gini ayo na imong bana. Bisan naa na kas peligro, wala gid siya paki. Idispat sa ng banaha, oy. Busy man sa good sa trabaho, Angel. Maglisod man sa siya biya, good. Hoy, iya ko kang asawa. Mas importante ang imong safety kaysa trabaho. Okay ra, Angel. Wa man sa kunin mo pasagdi. Ay, agwa pa ko. Naunsa na unta ka karon, kay wa mo gipaki ng imong bana. Di man available sa panahon nga imong kinahanglanon. Ta okay ra, oy. Na-timing lang yun nga, busy siya. Ay, ambot lang yun mo, Irene. Gunitig na rin, Okay. Oy, kamao sa di kang manukdok? Ha? Sa pagtuwa naman ako. Aw, abi na ko, wala kay gamit. Naam sa di ay. Gara na sa ka, ha? Gamay na lay ko ang inihan. Mahuman na niya. Mahuman gini ba? Kung walay manglawgaw. Pika sa sad ko, te. Uy, kadiyot. Oh, nanawag si Runa. Ay, dun na gay ng lawgaw. Hilong, brakod. Hello? Oy, mau ba? Sige. Anaon ka? Tuan na lagi? Mulakaw ka? Oo. Magpagawa si Runa kay di siya kabuk. Mag-jeep na lang di siya. Or mag-taxi. Di pa lagi kay siya suhito din, eh. Ako na siya kuhaan. Unya, kinatang kitrabaho. Jesus, unyar na, eh. Ako lay kuha niya. Asa na siya ron? Bitaw, Angel. Ikaw na lay kuha ni Rana.
Asa lagi siya ron? Ako na lang ko'y mukuha. Nganong ikaw magyud nga pwede raman ko. Asam siya ron? Abi na martilyo bi. May pa. Oh, tiwasa nagdukdok, ha? Imong o akong dukdukon oy. Usa! Ha? May ni mo sa? Adto imong asawa na nawag nimo kay nagkinahanglan kaayo nimo. Wa ka mo adto kay busy ka. Unya karon nga busy ka, nya nanawag si Rona. Mo adto gyud ka. Tarong pa na imong utok. Ha? Murag doon lagi koy dukdukon ana ba? Ah. Bisulti dai ko asa siya. Kay ako ray mo kuha. Kung di ka gustong madukdok ko ng imong uwa ng martilyo. Sulti! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.